our channel. This is me again, Jelly, and for today's video, for tonight's video, guys, ay alas city naman siguro, so karon alas 9 na dahil. So karon pandawot si Milyang gikan sa nilakaw nya bago pagid pod ni Hunong, taud-taud na pod ni Hunong ang uwan. Kung makita ninyo guys na basa nga moang amakan ang mga bongbong kay silid kaayo tungod sa kusog sa hangin, kusog sa uwan. Unja guys, dala si Milyang ha. Usa ka. Di atang ni Jared. Usa sa Jared. Usa ka sa Lupe. Galing kay Santa Claus. Okay guys, so ang amigo ni Milyang is na niabot sa iyang nga package. Then bisag para iyaha lang tong package, iya kung i-sharean si Milyang siyang package. So ang atong buhaton karon mag-unboxing ta, pero dili na siya box ha. Unsa tawag ani di kay silupin man. Cellophane ta. Yeah. Unboxing sulod-sulod sa cellophane. So ang una to nga kita diri guys, ang pinakalami. Isa din ako. Tara. So dari guys, isa ka cellophane nga chocolate candies. Yay! Atay Jared ata. Ako nang yata kay ngangan si Jared. Singan sa nagata kanidi, singan sa amigo nimo. Words Nelson Montero. Nelson Monteron? Monteron? Sir Nelson Monteron, salamat kayo sa pag-share sa yung blessing sa mua. Amazing! Okay, so sunod ato guys, mo tayo pagkaon, mo tayo mga chocolate. Then, ang laing sulod is mga sinina. So ako mapatanawon kung ano yung forma sa mga sinina. So gansiring usa, kay latog naman, ya. Nahinanok na isa. So nahinanok naman, so labot sa bahin. Gatong ubahan to Perte, nagkapuliki. Nagkapuliki ang mga chocolate. So guys, ibutang sa muna diha kay para mabunitan ako og tarong ang mga sinina. So, mga sinina ni Milyang. Char! Sana all. So, naa dire. White nga polo shirt. Kapelain. Sa man ni mga long sleeve di? Wala. Long sleeve na color peach. Maklaro ba ninyo? So, darang chocolate guys. So, dalawa na nato ang chocolate. Dalawa na nato ha. Ay, manis sulod. Ang ipon. Apa? Wala. Jacket. Bisa ko ba? Ano po dyan? Ito lang duha ko lang. Tayo. Wow! T-shirt na na. Tayo works. Ay, diploma. Andiyan duha man kabuok. Pangbae og panglaki large og medium. So tag sa amin ni Milyang ani couple shirt na ni. Wow! Na. Ano pa diri guys nga? T-shirt. Color black man siya blue. Blue, black. Color black. So, another polo. Ay, polo? Long sleeve ay. Long sleeve nga. Stripe. And another is char English. T-shirt. Snack muna, snack. Snack muna. Lain man, lain. Ya, patok hindi. Okay kaya. Amik kaya. Wala. Mga kando, kumbae. Dagag sando guys, parehas sa design pero lang laig color. 1, 2, 3,
4 yellow. 5 6 pwede na ibaligyan ng uban. So, ang last is cellophane. So, mauna tanan guys, ang ipanghatag. So, salamat kayo sir, Sir Borge, ha? Salamat sa iyang family po nga naghatag ikan sa gawas sa nagawasa. Basta sa gawas sa nasod sa Pilipinas. USA ko no. So, salamat kayo sa iyang family sir. And salamat po ni Sir Borge kay iya po mangisharean sa blessing hinabot sa iya ha. Sa padasa iya sa iyang parents o siya maisuon. Yeah, parents no. So guys, mao to. Ang atong vlog mo to sulod sa cellophane. Salamat kayo sir. Ngara mga bata na enjoy sila og kaon. Ngara. Salamat sir. Salamat, sir. Salamat sir. Salamat sir. Salamat sir. Ah! Salamat deh. Salamat. So, moro to guys for today's video, for tonight's video and thank you all for watching this video and see you all on my next vlog. Bye! Dugangan na po ang akong mga piluonon guys. Bagong recruit. Ay, karos apa ka ko maunang opilo. Road to 300k na tagay! Ay, 300. Road to 300 na to. Salamat